Oktubre 26, 2022. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human niini, miadto si Jesus sa kalungsuran ug kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, diutay ra bay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, 'Sir, ablihi intawon ang pultahan.' Mutubag siya kaninyo, 'Wala ako mahibalo kung taga diin kamo.' Unya mutubag usab kamo, 'Mikaon ug miinom kami uban kanimo ug nanudlo ikaw sa among lungsod.' Apan mutubag siya pag-usab, 'Wala ako mahibalo kung taga diin kamo. Pahilayo kamo kanako, kamong mga dautan.' Hilabihan unya ang inyong pagdanguygoy ug pagkagot sa inyong ngipon inig kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios. Samtang adto ra kamo sa gawas, daghang mga tawo nga mangabot gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna, ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Kristo.